Salamat niya. Kinsa man ang tawhana? Salamat, Sam. Sana bukas December about next month. Abre, abre, abre. Ay, istorya eh. Sana bukas. Kay basin, ngayon siya nga wala na ko gihatag. Uy, Diyos ko. Daghan na ni. Bilin ko uban. Ila, Matay pila. Bukan na Samsur eh no. Pila mo ha? Kasi pakita eh. Ako may send ko. Oh, nana may pang New Year. Sam, salamat yung kayo dako kay nakaana gyud ko pagka daghana gyud na mo parente dai kay pati daghana ng hatag.